Pipila ka magdapit sa Tacloban Airport apektado. Human mihuros ang kusog kayo nga hangin. Samtang pag-asa mi klaro nga hangtod nga wide video nga magpakita nga may nagtuyok-tuyok nga hangin. Dili kini makonsiderar nga usa ka tornado o buhawi kun dili resulta lang kini sa kalit nga pag-unos. Si Luan Mirondina adunay live report. May Bab moabot sa 926,000 pesos ang danyos nga namugna sa kusog nga unos sa hangin nga migo sa Tacloban Airport. Sa post sa social media, makita ang pipila ka mga dapit sa Tacloban Airport nga apektado sa kusog nga uwan ug hangin nga nasinati sa dapit. Partially damaged ang ceiling sa passenger terminal building. Nangaguba usab ang hagdanan sa airport runway, lakip na ang barriers sa pre-departure area na tagaksab human sa kusog nga hapak sa hangin. Sa telephone interview, gibutyag ni Engineer Danilo Abareta, Area Manager sa Civil Aviation Authority of the Philippines Region 8, nga wala maapektuhi ang operasyon sa airport kagabi. Generally, hindi siya naapektuhan kasi yung nangyari yung whirlwind na yun is tapos yung commercial flights natin ay nakalipad na lahat because the incident happened about 6 o'clock, 6:45 or 6:50 in the evening. So immediately after that, we cleaned up all the debris and then we resumed the operation and the sweeper flights arrived at around 8 o'clock, 8:02 in the evening. Gani subli na usab nga mi-operate ang Tacloban Airport alas 6 ganihang buntag. Samtang gipasabot sa Pag-asa Visayas Weather Specialist Jomer Eclarino nga hangtod walay video nga magpakita nga may wind circulation sa dapit, dili makonsiderar nga buhawi o tornado ang hinungdan sa pagkaguba sa pipila ka mga bahin sa airport. Gitataw hinuon sa Pag-asa nga alas 6:25 mipagawa sila og thunderstorm advisory. Ang thunderstorm gipasabot sa Pag-asa Visayas magdala og kusog nga hangin ug uwan. Possible if wala pa video na nag-confirm na tornado, kining unos sa thunderstorm kana siya naka-destroy o naka-damage diha sa may Tacloban area. Naka-record usab ang Pag-asa Tacloban Station og 29 kilometers per hour nga gustiness. Kining gustiness o kining unos sa thunderstorm, so posible maski walay tornado na itabo o buhawi, basta na ay unos ang thunderstorm, enough sufficient na siya maka-destroy ng mga light materials. Bab, matud sa Pag-asa, wala sila'y napanglantawan nga weather disturbance nga musulod sa nasod karong simanaha. Gani karong tibok simana, masinati nato ang fair weather o init nga panahon. Hinoon, pahimangno sa Pag-asa nga dili angay mo kumpiyansa tungod kay sa init nga panahon mamahimong ma-develop ang mga localized thunderstorms. Bab? salamat Luan Mirondina sa imong live report.